What's up mga pare? Ako si Pix Garden. Adin si Intigan! Well, for today's videos di ay namin karon diri sa kampuistuhan di ay karon nagapi-happy mi nagingulinga mi figure. So nakita niyo nga hubag. So mga pare, una-una thank you tayo sa mga followers na muli dito kapan. Sa mga OFW, sa mga Bisaya, sa Tibok Kalibutan, sa mga Tagalog, sa mga Ilonggo, na mga followers na mong madamo gini nga salamat. So ipakita na mo unsa di kanindot ang lugar. So actually diri sa kampuistuhan kapila na may sigbalik, murag naniguang nami, matiguang na siguro man sigbalik diri sa kampuistuhan. Kapila na may gigabalik. So, nindot Atong kayo wala diri nga na lugar. kani among gidala diri. So ni ani man diri kay gusto na mabas unang uga. So ang uga dapat mabasa gyud ang uga. Dapat dili ta maughan. Dapat tagbasa-basa jud ta. So ito yung ipakita to. Mano siya ang Kaya na magdaw ni na to. So mga pare, dapat tagaan yung kayo ng inyong gugma. Okay, mga luod yung asawa, laban mga luoran mga asawa. Sa mga bana, bisag sayo usay sa itong asawa, agyan utong-utong na to usay. Ngayon pa tayo ba na? Ako'y ito asay, pero mga asawa mo gudta. Ano yung ato problema? Ingon na nang ning inter. So, ato na din daw ato mga pare. So, namin din sa kapistuhan karon. Kay sa pila ka mga weeks na mong wala na kayo mag-video. So, among gilingon, among kagalingon kay para pod nga ma-relax o hope nga mabalik ni sa normal. Normal. Maghimo mig video pirmi kay dugay na mi wala kayo mag-video na figure. So, amoy padayon para ninyo. Mga pare, mo ko asawa mga pare. Maldita rin sa video pero mas maldita rin sa personal. Di na tinuot. Pero pamina na ko ni itcha gyud ako dito ron. Dito pinakalamig. Dito po'y pinakalamig. Libog, di ba? Ninot kayo diri mga rin-pari. Ang plano ani akong sawa kining bayloan ako na siya kurog isilpi. Pili baylo ron sa mga kuan kay kita po ino kuan bayloan ako nagtulok ako Tulok ka plan. Dili ni pubutangan og kuan reptile. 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 Ha? Til karon. Sa mga pare ninot kayo diri no? Oh, nindot kayo diri tanawa ang background ng mga pare. So kita. Red. Ang tubig kanit ka na inawasa. Dili ang tubig ani mineral lagi pabukal. Kadiri yung mga gansat at pagliog. Kita na ko rin yung gansat at pagliog ha? Ay, dili, nasurdi ay. Saray, dili. Kada, liwal-wal lagi na umber. Love, liwal. Liwal-wal lagi ang umber lang. Liwal-wal. Yes. Na. So, mga pare, bawra tuwa. Dalang salamat sa paglaga sa mga video ha. See you next video. So mga pare, nagay salamat sa suporta kinasibik ko sukatan. This Intigan! Oh, pahok nga pagayod ka maghatag kalipay sa mga katawan sa mga OFW, sa mga Bisaya at sa Tibok Kalibutan, sa mga mga Tagalog na mga supporters, sa mga Ilonggo, mga supporters na mga sa maraming salamat sa mga madamog yung salamat. O dali salamat sa tanang mga Bisaya. Kalibutan. Bye-bye! Salamat kayong tanan o welcome o God bless.